Good morning, Rowel Kid from Team Pacdot. Alright, di updero na mo sa among trabaho og nagkasinabot mi nga mangadto mi sa isla sa Bohol. Alright, smile gamay porbe. Among supervisor na sa Luyo, Hobincio, Tansugdi, Marlox, Brad Sumaga ug Brad Kindala. Alright. Og diring higayuna nanakay na kami sa among pambot nga gikan pa sa Bohol. Padulong na kami mularga busa. Puwera bisita, puwera gaba ang hitsura. Diyan, ayaw na ayag-ayag diha. Klaro kayo. Di diya mong gamuban. May pagmaminaw na tag music gikan sa tong supervisor. Let's get it rumble! Bugay na abot ang bamboo. Guys, we'll take off. Take off. Guwapo ba? This guy is the message brother of Udila from Damot. Puro. Iman. Udila. Message Udila. Brother. Sa pag-abot na mo sa isla, food trip na yung tirada. Dili ginamuwag ta ang lambay nga buhi. Tanawaw, kamang-kamang pag hiyano lang upon nito, ablihan ang kaldero. Uy,
usa ka kalderong aninikad daghan kaayo. Napaginay lain, napaginay usa ka planggana nga isda. O puhi pa kaayo na, tanawa lang. Ablihan ang mga swaki, pitsuhan, dala ang kanon, luto na ang langbay. Tanawa, pula kayo. Isuka ng aninikad, hiwa-hiwa ang kamuti, bay kuan. O sili, hanga suka, tira, kinilaw nga isda, sa pamudugayan, mga onta ninyong tanan. O, pagdali ko nagkaon kay napatay min event ron, ang atong concert. Siyempre, diligid kalimtan ang main event, ang among live concert. Dong Hobinsyo, paspasin na og lakaw. Dong Jan, ikaw may puli ni Dong Amit. Brad, dagan ka may Brad. Dugaya sa kong mga kauban ay. Magkakato mahumag pangaon ka ha. May pasmano yo, paspas kayo kasagdan na no. Noy Berting, pagdali diha kay ikaw ra ba mong main event ron? Smile diha gamay kay para pawa sa kulba ba. Dong Tansyong, pagdali po diha Dong Tansyong. Ariglahan atong mayor sa Cordoba ha. Kay basig dili ta atimanon og muadto puta sa ilaha. O gamita gani mong rigan diha. Pagdali diha, ikaw ra ba una mo perform sa atong concert ron. Atong mayor, judges, maragwa ka oyo, no? Manguli gini sila. Awagi ko masayo. Nanguli yung nagkatawa. Konnichiwa, Sayonara.